Igsuon diha ni Kristo, maayong buntag sa tanan. Aniya kita sa ikaupat nga Domingo sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Ang gitawag nga Domingo sa maayong magbalantay kun Good Shepherd Sunday. Si Kristo mao ang maayong magbalantay nga andam magpakamatay alang sa iyang mga karnero nga iyang gipamatud-an kanato didto sa krus. Human niini nabanhaw siya ngadto sa walay katapusang himaya. Gisaulog usab nato karon ang adlaw sa pag-ampo alang sa mga bokasyon kon World Day Prayer for Vocations. Mag-ampo kita nga mas modaghan pa unta ang mga karnero nga magpatalinghog sa tingog sa maayong magbalantay aron mahimong sama kaniya nga andam mohalad sa ilang kinabuhi alang sa pagatiman sa iyang mga karnero ug pagpangita sa mga nangawala aron matigom ang tanan sa usa na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Pangayoon ta kini nga grasya sulod ning atong santos nga misa. Palihog manindog ug himayahon ta ang atong Dios.